Hi guys, maayong adlaw sa inyong tanan. Init karon, binta kay init nya. Si Mio maniud to mi. Si Mio nagkaon na si Mio sa pamahaw. Si Mario nagkaligo kagani hawa ni gisira dani. Pagid ina na baya kana ko hanga, kanunay ni isira dani. Dito pa kasabot. Maniud to mi guys. Gara ang among sudan. Pritong isda. Another pitong isda. Pagsanina diha. Kaya hindi ko na kulitobon imong utok. Ayaw ko na mama. Lagi kay na ako'y giinit nga tubig. Nga ato ni siyang butangan. Daw ako pod sad gibutangan og asukar. La, dubli ang atong kaon karon hamok. Kaon ta dadtuon niya. Yara oh, kani siya. Kani siya guys. Patsada ba ya siya? Kay datong miagi maura ni ang akong gikaon sa pamahaw. Wala man ko dali gutuma. Nya karon prepare man si Mario sa sudan. Sumukaon ta unya mo painit sa taato. Si Mio. Ari na, sige na. Sige na, bib. Pahugas at ta kamay. Kay murag nagkawid-hawid ta sa kuan. Agoy, wala naman yung tubig di ay. Nalira kayo nag-undang ang tubig. Sayang undang alas 10 na. Ha? Alas una undang na. Sige. Tubig. Go. Sige na. Pag-ampo na. Amin. Nag-arang-arang na ang lawas ni Sherwin. Ay, ayaw ko Mayong tagtuloy-tuloy na ni Ann. Di na ka magpabadlong. Mama beer. Ay, pag beer bitaw. Beer kagid. Ay, gid pag Ingon mama balikan ko beer. palitan beer kagid. Gamay ra. Ay, gid pag pataka og kuan. Ani ma. Lagi. Ani Basig mo laag na sad kadiha karon kay tingali Ito kagid. Manila mama. Uban miniyo mama. Magsaba ka og kang sa ta mag-inom. Ay, kada Domingo ra ta mag-inom. Beer ma. Beer. Tanduay ra kay di ko ganhag beer. Punahan anduay. Tapos ko. Di ako ganahan sa kuan ng beer kay mag busog nga akong tiyan. Tanduay ra to inumon dayon Jamaica. Mga ni partner guys. Lami na siya. Para pagkabuntag clean ra ang atong hunahuna di labad. At ito may mamagayan. Wa pa ko mahibaw og kas amin mag-adtog kagaya ni Mario. Isinibig. Disney ha? Basta ang mo pa. Magpaniguro ka, may lang og magastos la mamarusa. Di pa na sila mamarusa magasto kay bago pa ba na kuan. Matay si Papa Dudong wala ka bayad tuig. Naanta guys. Nga basing sunod adlaw na ako'y atuon sa Cagayan. Na ako'y tuyo dito. Pohon, maluin Ginoo. Maya, si Putot nanganak na. Upat ka mong anak ni Putot? Kasagaran anak ni Putot upat. Upat 5. Karong upat ray ang anak. Pila po klake? Isa. Sara? Ibalhin na siya dito sa tangkal oh. Kay luoy kay ito diha kay yuta ba na diha. Ito na tangkal butang ako. Ibalhin na mo ito? Tanahon to nato karon. Diha man sa ilalom. Naka nag-ihok-ihok pa si Puto ay si Mio dami basig gibalhin na sad niya dani. Wala. Gidala, gisadaan mo? Ano? Ano, gibalik to niya diha sa ilalom. Wala. Lahi na si Putot kay ang iyang anak datong ni Agi gibalhin ako diri sa kuan oh diha dani sa sulod. Agoy. Iya pud sad gitangag balhin dinha sa ilalom kay diha man sa ilalom siya ng anak. 20 mil pa baka bangos eh. Ha? 20 mil Ang baka pa aman pambibi ng pula. mabibing
Hindi ya, balon na bente. Ang gipalit na bibi? Hindi ko naman. Badje? Hmm. Badje nga baka? Bente. Saan sa gipalit? Yo sa semana. Nakatuloy ko ildi na pagkira. Wala, nangurot na lang. Ano? Dungan sa ako. Ha? Dungan sa ako magluwa ka ulit. Gurot na. Ano na kidayin bagya? Ba, bagya ba. Kuwang ko yung mga kapila. Dungan ko niya. Ano siya? Ikaw, kung may plano ni mo. Bakit ba ka, mama? Kung abaka, kay parang dili, mapas mo to. Okay. Ay pag binhot na. Kay, lahi ka na ba? Bakit ba ka? Ay, pagkuan kay. Kita naman duha agka sinabot din hi. Natay mga problema. Kita ra agka kuan. Bakit ba ka man? Sulbad. Kasi mga problema nato dani. Di ka magsali pabadlong. Kaya ang akong pag dala sa imuha, wa ka na ako binuangi. Makakaunta kanunay din eh. Di ko pasagad sa imuha sa kaon diri. Ang ako lang, timbang ka. Kay dili sa ni sayo ng akong buhat kada adlaw. Sahay gani guys, di na nako kaapas pag-upload. Sayang kaayo. Kay nasa usahay lagi nga. Wala sa video kay akong video baya. Dili pundo. Video karon adlaw upload sa dayon karon adlaw. Anong usahay late kay akong mga video kay pares karon ingani orasa. Alauna na. Alas 2 mga siguro. Nga. Sus na. Ay diton pa, ha? Nahurot naman isa naman kasudan ng akong nakuha. Wa naman diha. Kaog maayo nga na ba kaog maayo. Ay pagtagay. Kaog di taga gubot. Kay. Naya? Napaya sa itong kuan o. Itong nakulakaw. Hindi ka ka-upload sa kakuan niya. Pag-abot pa sa nila, nag-brown out. Magpalit ako guys. Plano ko magpalit sa katong nasa TikTok nga. UPS isaksak ra siya. Tapos once kung mag-brown out, direct na dayon connect ang wifi nga. Kuan 5 to 8 hours man. Namasahe diri nga. Napila ka oras ay pagbalik ang kuryente. So, i-try to na ko pohon lugar kwarta pohon. Magpalit ko ato. Baka. Wala baka bros na. Mga anak tumayo pohon. Pohon, mga anak na sa tupohon. Nga. Ha? Jesus, alima baka. Kira man alima baka basta atimanon nimo. Kaon gani ato to nga baka, dili mo kaatiman. Daw usap po sa diri. Iniluga na sa sagbot. Kaya nga diha napalit na ba na diha, lahi na bitag diha. Murag dili na ilahan ni Ate Jik diha. Napalit na. Wala. Yung sintik na niya. Wala na dayon? Palit mo naman. Yung susi mo. Bukan mo niya. Bukan ko niya. Pangutang ari ako LD murag napalit na diha. Wala. Kaya ko niya. Papalit niya. Nada. Asa wala. Lagi. Nga gibaligya man na diha. Wala ko sa likod niya. Dapat ilaron mo. Dapat likod sa ang napalit sa kato gila siguro bahin dito pikas. Kaya sa kude. Ogas kude. Kuya. Nabi sa pa. Ibawag na mga bukog. Ayaw. Sa iring. Ayaw. Ako lang kung Kalaguton sa kudaning iringa. Man, ako lang yung Kawatan. Kawatan sila as in. Insaktong tagbahog. Buntag gabi na sila bahogan. Ang iro noon kay isa ra na ko bahogan sa isa ka adlaw kay okay naman ang iro sa isa ka adlaw ka isa. Nya mao lagi na. Hala.
Waday si putot nagkuan. Waday nagiputot gi pandala ang iyahang mga anak diri sa ilalom. Atong tan-awon, guys. Ang anak ni putot. Putot? Ay, babe, butangin ang kuan, babe. Napamay undan na. Butangin si putot. Anak kadiri atong anaon ang anak ni putot. Tut. Ang putot-putot. Kadahapon na ni sila bahugan. Lo. Hala narang anak ni putot, guys. Upat ka imong anak putot? Dirang anak ni putot, oh. Lo, patsada ka ay color. Sayang, isa ra kabuok ang laki. Gusto na ako mga laki. Di ko ganahan sa badji. Kay, buring ang badji. Liwat ni Mayamiya, kaburing. Maunang laki ra akong ganahan. Ya, isa ra may laki dana. Ipanghatag, naghapon na nato. Ang katong tulo ka, kuan, anak sa iring, ipanghatag, yapon to nato. Kay, pulos magyapon badji. Ang mga iring anak, pulos badji. Nya, ala. Na ay hinog na kuan o ako na ipakuha ang kapayas. Nahinog kapayas. Unya ang kuan dan ni bayabas. Ladagan kaayo bayabas, guys. Tamis ra ba kaayo ning bayabas namo dani. Di ni nako putulon. Kani siya. Kani di ni putulon kay kuan tamis ni siyang bayabas na pagidani. Tulo man ni siya kas kuan nagsanga. Di ni siya putulon kay patsada ni og lami dagko ra ba kaayo. Na dagko kaayo. Daghan na hinog. Oy, mag-content ko. Bayabas na pod. Abangan na lang ninyo sa akong Facebook page. Sa mga nag-follow diya sa akong Facebook page, daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Kay noon sa Facebook page nako, kada adlaw jud na ay upload. Kay ngano ang Facebook page man good. Kuan ra. Kana ang 3 minutes, maskin 2 minutes kapin, okay ra. Naana siya income, pero dili tanto kadakuan kaayo ang income sa akong Facebook page baya, guys. Base nagtuo mo nga dagko kaayo ang kuan income sa akong Facebook page. Insakto ra. Sa picture na ayo sahay kuan kana ang $2, $3. Matoy isa ka picture nga akong gi upload. Nato isa ka uploadan ako sa picture nga nag-income siya og $18, no? Pero karon wa na. Kuan na. Ayaw. Wa kay to bawgan. Wani mo na bisbisi dan ang kuan no. Kamay ra. Isa ra jud ka bukang nabilin diri. Duha. Ana Malik ka. Mio, dana ra ka Mio ha. Ang Mio na mo. Kaunta, guys. Kani siya init tubig ra akong gibutang. Nga naa si mga liso-liso. Lami di po sa siya. Pwede ra man kuno init. Di init ako gibutang. Yang aking mga video sa Facebook page. May lagi akong income. Nara sa $1.25, $1.60, $1.70. Pero matigom na siya tanan. So sa isa ka buwan dako-dako na sad. Nag-ingon sila nga dako ang income sa Facebook. Mayan niya sa karon nga buwan nakasuldo ta og 200 kapin. Dako na para namo diri sa bukid, no? Makasulbad-sulbad na sa kuan nga na ang makasulbad-sulbad na sa utang. Bayaran ko na ko sa Madam Tuchi sa ako kuwang. Diyan ka pwede ang pandan niya. Gawas ta ka karon.
Ay, gas na siya. Dali. Ay na. Ay, dali. Apa. Ay, anda yun. Apa. Ta. Ay na, dali ka ka, mami. Mami, dali siya ka na ugo. Dali na, come na, mami. Mio, come here, mami, come here. Ani, come here na, come here. Come na, come here. Ay, bye-bye. Ay, dali na. Pasali na. Dali na, mami. Pasali na, mami. Digit siya. Di magkakanaog. Wali na, ali na. Ay. Na. Nya. Kana bitang tao nga. Kay katong time nga gikuha na ko si Mio dito sa kuan. Ay katong plano na nako nga. Plano na nako si Mio sa dito pa mi sa ni Madam Tutsi na nag-comment lagi nga. Isara na ka buwan mamatay na nga iro. Luoy lang na kaayo. Lagi mga tao nga mga kaayo. No, mga di nila una-unaon ba kung unsay ilang comment. Unsay pagtuon sa ako kaminusan na lagi ko na mo. Ali. Kaon siya. Ato butangan na kuan di bedsheet di kay para unya kuan. Kaya nagsangsa manunya nga. Ikuan ka na akig sa house, nada ni nag-vlog ta. Ay, dako kay mahugaw na. Paisa na ah. Di ko. To ay pagtuman lagi kay agkwanta kay ato ni butangan sa bedsheet daw. Punda di na. Mamay. Pangilis din na naatanan. Ayaw kay bag-o na gisdan ko tanan. Agtuman man giniagi do. Bag-o lagi na mama. Bot. Ayo lagi pagtuman lagi. Sige na. Balik katul isa ka rin ma. Sige na. Ay, spray ma to spray ma. Ayo nang spray kay makadaot na ah. Sige na. Ato ni butangan. Bag-o mo niya ako bidset. Pila na ni kaadlaw ang kuan punda. Ayaw rin lang tigil bag-o nila ba ni. Agtuman man gini sige na. Bag-o lagi nila ba? Itaw na ko nina apil na da tanan. Gina pagdali ba kay na ay video dani ho. Palit na pun mahalagan ma. Ano dani? Oy, nila. Ayaw. Hindi na. Yaw naman nila ma. Mga bedsheet. Taon manok. Ang saka-saka. Hindi yung mau. Ayaw to kay bag-o to ah. Bag-o na. Ano bag ugi? Kanang ibabaw. Kana bag-o na. Kani? Apil to isa. Kamote bag-o na. Pagdali na. Katura isa katong color. Kanira. Ay lagi pagtuman lagi. Ay na buka-buka ka ba? Kay bungka ka kakarog. Away na ko nilam mo. Naibay bag-ong kuan guys. Okay na patsada bi misli oh. Kaso si Mio agyahag kuan ko ano ni Mio duha ra man ni siya kabuok. Duha ra ni siya kabuok. Agpas dalian na diha. Ano ni niyo ma? Pagpulpusilid lalo mo yung tayo sagbok ya. Try na ko ni si. Sa TikTok ba ako ni siya gi-order kani. Patsada kaayo. Patsada siya ko anon unlanon. So mao ni akong unlanon unya. Ako ni siya nga unlan ha. Nga ako na Mio. Mio? Nag-atot. Hawada Mio de. Hawada na sa di kay wala ka na nahuman. Ali. Hiilin Mio ha. Iyan ito ito. May na lang si Mio ag ihi kay gamay raman kaysa ikaw ag pangihi nga grabe ka daghan kaayo. Nya anso pa gyud kayo. Dani ka. Palayo na to na. Agoy. Mio. Naay gusahay guys nga ang kuan, ang buhok ni Mio. Agkulot-kulot siya. Ay kanang aglubid-lubid ba? Kana sigurong time nga agkabasa siya da. Nang danaw anang agpikit-pikit. Datong ni agi nagpikit-pikit iyang kuan. Iyang buhok. Dana ra ka. Ayaw ka na og ha? Ayaw ka na og.
May gani karon kay walay sounds. Nga ba nga Daw, kung talong. humot. Patsada ra ang higda nga May katulma. humot ang pan. Bitchet. Itaot sa ning unlan di. Ali. Ani akay pahit-pahit ni Mio. Oh. Aw kani si akong ilisda ni kay kani akong unlanon. Kay patsada man siya nga unlan oh kay sa dani. Itaot sa ni di. Ha? Ali dinhi ba? Mama, oh. Ay pag gilabti na si Mio diha kay nagpuyo na diha. Sigbangag na sa nakaron. Dito, basa ni mo ilong. Basa ko na. Pas itaod na naaw. Ano na miyo ma? Ay, ni bag mama. Ay diha naka Ini. santo kaon. Ay, na eksakto ni. Ay, na lang kontak eh. Karon na po na miyo na. Ay, sabay na po ni. Bisiyo ni miyo kay, ni kay miyo kay. Ay anak kana. Dagang isa. Oh. Dako lang siya. Bago ni ma. Bago ni. Kana gani. Ako ni ha unlan. Lagan di mo sa Dili miyo. pa, oh. Pili dani sa unlan oh akuan bitchit. Dani. Daw diri ra ba guys kay datong miagi nakapatay ko og kuan. Kana ang unsa na aha. Hoy Mia, hulog ka. Nakapatay ko og kanang murag uhipan bitaw nga murag uhipan bitaw nga pag anaon nimo musiga. Unsay tawag ana? Hello. Antipalo. Ginoo ko. Datong miagi diha siya sa likod sa kuan kana ang sa plywood nga akong gisundan moto ang nga nisuksok man siya ako gyud gilugit di wag gid to nako luming nga wala nako nakuha kay delikado biya to magsulod sa dalunggan ya pagkasunod datong isa ka adlaw Ginoo ko pagsuot nako sa sanina natingala ko kay naamay ag lakaw-lakaw diri oh ani pagtan-aw nako sa kamera Ginoo ko antipalo gamay pa kay siya sure jud ko nga nanganak to siya diri. Unsa kay tambal dani da nga way antipalo. Ay, antipalo na ni. Hihigan na gina gini no. Tak hihigan dito. Tak siligan. Basi naa dani ba? Wata kay baw. Dani kay katong isa diri man to natiha ko kay naglatay-latay siya diri mao tong wa na ko lumi ako gid siyang gi patay. Nya ang kani dani ka wa ko kahibaw dani basig naa. Pero naaman siguro kuan sa kana ang tambal nga walay antipalo sa kuan mga saninaan. Nya karon guys wadto ko sa ubos. Kay naapod sad ko'y adtuon. Nya Ang ilong mo, kuha na ako kay Bok. Ayaw, tayo. Na. Mia Nay nag-order sa sabon. Nya ihatod na pud nako daw. Kuhaon pud sad nako ang bayad ni Auntie Ador. Kay wato na ako nakuha datong miagi kay wala gising siyo.